Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. 34 anyos nga lalaki, patay samtang live-in partner ug 11-month-old nga anak nila samdan human gitigbas sa lalaking magulang sa gipatayng biktima. Truck nga dunay kargang isda nahaybol sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur, tulo ka sakay samdan. Napulo ka magbanay, apektado dihang nasunog ang 5 ka balay sa General Santos City. Sunog, giingong gituyo. Samtang 8 katindahan sa parang public market sa Mindanao del Norte naugdaw. Davao City 1st District Representative Paulo Duterte gitambagan ang anak nga acting vice mayor sa syudad. Mga Davaoenyo dili pasagdan. Duha ka mga bagyo sulod sa nasud padayong gibantayan sa Pag-asa.